بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه نتوكل، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsami, ay man to pumagpadaan tano bandingan pangintano si kwalla taufikan tano niyan na mipantag si iku akida udiin na panarima para tiyaya o mga sahabatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si iku masanian agus si iku masa amya katalundok ko mga sahabat yan agito sutiktan ng mga tabi'in agus sumasa amya katalundok man sa giyang kuto ang mga tabi'in agito sutiktan ng mga tabi'ut tabi'in. Anton ono ni para tiyairan di na panarima iran si iku mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala ami aloy sa Quran agumi aloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si iku mga hadith yan. Aya kapag aluyatan siin nagu kapumagusayatan si sa ito fikir katanon wallah subhanahu wa ta'ala na sabab sa giyang kaiya para tiya si iku wallah subhanahu wa ta'ala nag-iunayan o lang wano simbasik wallah subhanahu wa ta'ala. Mangori pan wallah subhanahu wa ta'ala. Giyang kaiya pa man na kakanala si iku untol. Andi man ay katuunatan si iku benar. Na upamakabatan din po kalabuda na kana ubay ni Margan. Kana ubo pa man na kailangan makandemar tano sa paman nakaplulubu tano si iku untol ka amay kaskitano na mga tao tano at ituwa pangedeg tano sa untol na andenged tetaron rakitano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asar kaditano belag nagyang kaiya Quran aguditan no belag nagyang kaya hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na naditan ud madedeg. Wah. Gyang kaya kapkedega si iku untol na igira abanga den pekargena na kaaginawang ka na kapakaya kargenang kaon. Wah. Ugid na upa maka pekalebuding kaaginawang ka na naan mambuwa mangaw kita pamana malabud akap kakadegang kasagiang kutwa untol. Ay baratiano pa man na lagi dagyang kaiya kaya pakamberang-berang waga masagiang kaiya dunia. Uway. Sa lagi do pa mo kapag masaitan ron adna Muslim, adna Islam, adna Christian, adna Yahudi, gusto mga padsa namang agama. Na upang makapakalbuding ka aginawang ka sa kakedegang ka si iku benar. Anto pamana anto na benar agama. Agi upaman nagyang kayamang agama. Napalayad na ipaklim sa benar. Oy, isi nga sa mga Kristiyan nga sira tira na sa kami makauuntol. Sa katanungan po mga Muslim na parati tanong na sa katanungan makauuntol. Sumamuso mga Yahudi na tira na sa kami makauuntol. Oy. Mababawi panginsabot na tigi na kaya berganak waki. Oy. Andi benar sih sagyang kaiyaw pa man na palayad na ipanggirawa benar. Oh. Nana betan na kaon mabuso mga masala, abay na kaon mabuso mga masala, di kapsi sinabutaan os kita no ay mga Muslim. Padunag yang kayo pamana masala asma was sifat. So mga sifat wala, uso mga ingaran yan. Na iman to na susabagi na tigiran na anto na ari ikuan, andi benar. Why? Sang kaiyaw paman na berang-berangad na usayan. Why? Laboron so pamanan na
Ang takabasatano, dinya na kitanto prautan, asabot agiang kuto usayan, abon kerimbuti. Oy. Madakla tigi na sumya kita dinoluwakan sa agiang kaya pa man na di ka pa magusya sa agiang kaya asma was sifat. Na nanadang kad tunin iba na sabuta ikatompa ang kasi ko benar. Oy. Na bagan na kang sa kanus sa paman na malabuda ukit. Paman na kapakaya baluin tanwa takas tano, o di tano di ikapangadag sa benar. Apa man na di tano pakargna na ginawa tano. Ay barat yan nagyang kaya pa man mga surang tano sa agama, mga Kristiyan. Oh. Na opa maka aya kapag usayang kakiran si iku benar, na daan nakapangaloy nagyang ko to ang mga subahatiran, na kapakaya miya katastas usayan, nananadid na ba niya nung dinian kesabutan wanton onon ni paman na kakatenduan niya siya benar. Sabab sa giyang ko to paman na ay papagusayan ako nagyang ko to tantod na madalam ukit kisumpay na kasi ko benar. Wino pa makapagukit ka sa miya ka lebu-lebu da ukit. Sibutan o awam. Paman na malebu da ka kesabutawan o kalilida pagtaw. Na malabuda ka kisabutin niya, ino mga dis kanya, mariribat o di. Ay barat yan pa man, nagyang kaya mga bangsa tano, mga Kristiyan. Paman na marayag, paparatian nila na suwalla na Tuhan. Did na Kristiyan na budi ay paratian niya na suwalla na Tuhan. Ugid na sabab sa gin ko tamin ni semburun, mga ribat, ilmu, manaya-manaya, ini panumpatiran nun, na tama sa paman na tira na suwalla na mimbalo yung manusia na suisa, uri na suwalla na mimbawata na suisa, barang-barangad na minisuldo na ilmo, na miyagu katagiang kutuwa sabutiran si iko Allah subhanahu wa ta'ala nagiti kaya Na anto ni kapag usaya kiram sa miya kalabu-labu daw pamana, kapakaya kasabutan niran. Apya sumiya ka bubububo kiran ni sabut na sabutan yan. Na nakati ibarateno pa ma, na tiruang ako Kristiyan. Tika asama na yan tayo pasibuan na ka. Natigin na suisa. Suisa na yakan pasibuan ka. Ayakan kikilalaan. Tuhan mimbalo yung manusia. O di nawa tao Tuhan. Pag inambu iparateya yung mga Kristiyan. Dua-dua. O di parateyan yan. Na suisa. Nasa kanyan din sa Allah. Mimbalo yung manusia. O di na wata Allah. Pamana so mga Kristiyan na disan din perliyo sa giyang kanan adua paratiyaya. Na, kagiso isa na ayang apsimbuan. Keparatiyayang ka, miyaribat ka, madididikin no. At ini no kami keribat. Oy, ino kami keribat pamana sa kadak lataw apsimba sa dunia, o isa no pamana ba ni paled na ribat. Oy. Udi natina ano mambuwa mga dalilami sa pamana, suisa na ay Tuhan. Na, pakaysian na kan saka. Pamana, very simple la kapag kita ngaw na kapakaya sabutan niyan ko pinakamababa level yan. Tika asi kumasaw Adam. Paparatian na ka adna Adam. Aya puumpunan inadnuwal ang manusia sang kaya dunia. Tinaway. Ada Kristiyan na ba hindi paparati miya katurun su Adam ayatan no puunan. At tika siko masaw Adam, antaw no ni psimbaan. So Adam o swalla, na ismbagar ka o Kristiyan, na tigin na swalla. Ano ba so Adam ipsimbaan? Na, kagimay po so Adam, na miya ka maso Nuh alayhi salatu wassalam. Paparati mo ng mga Kristiyan, asisan so Nuh. At tika ino siko masaw Nuh, bayab simbaan na so Nuh, anta ka swalla. Na imo bu ismbagar o Kristiyan, na tinaswalla. Na, natikasi ko kaya pa kau mau miyakatalundugan na bisiko Nuh, so Idris, so Yaakub, baka tundugan ngon so mga nabi. Antay psimbaan, sigiyang ko to mga nabi so Allah. Na ay maptirak natin na so Allah. Natikasi ko masaw Musa, antaw no ni psimbaan ng mga tao, so Musa o so Allah. Napakagiraw ka no Kristiyan, apya miya ka bububoy sa buta Kristiyan. Natigi na, so Allah, ka na ba sumusa? Natigasi ko masaw Isa, na antaw no ni psimbuan ng mga tao. Si Isa,
So Isa uswallah. Na aya pa na mabtira na tigin na suwallah. Kenapa so Isa? Na tika si iku kepo so Isa na anta ipsimbaan o mga Kristiyan. Na tigin na so Isa. Na sama no to. Na miyada ka pa tiga na pakaisir ka. Miya ribat ka o da ka maribat. Ipun ku Adam, Nuh, Idris, Yaqub, Sulaiman, pakatundug-tugang sa mga nabi, Musa, tamang ko Isa na ayan na pasimbaan ng mga tao na suwallah. Na ino aya kagiya, may puso Isa na ayan yung sinimba na so Isa. Na miya, ilay niya naging kutuwa kaya ribat yan, kagiyang kutuwa pamana na kapakatutundu-tundu gumasa, aayad na pasimbaan na suwallah subhanahu wa ta'ala, na kagiya may puso Isa na miya ribat siya, ngaya sinimbayra na so Isa. Nagiyang kutuwa Christian, mapamana mababawi sabut na kaklaron na tinusto kaya may ribat kami kaya usto. O kaya no, to ini pong ku Adam na yap simbaan na suwallah. Na taman ko Musa, na taman ko masawa Isa na suwallah yap simbaan na inwaya kaya may puso Isa na yasya miya simbaan na suwa Isa. So malag na kailay niyan, miya kalabulubu da ka kailay niyan sang kutakya pa kasilayran. Nalagi dagyang kayo pamana, sa katanuro no pa ma, giyang kaya bitira sa giyang kaya asma was sifat. So pad natigin na sumya kita dinauluakan. Oy, sa giyang kaya diro di kapagusaya. Na aya kiak kakalabudir ka, ay pagari ko bubayakan. Sa kakasabutang ka, o untol apa narima, na ndudi ka sa giyang kuto, amasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay malag na madudta no. Si kumasaw Rasulullah na anto nonon kini pangandoon Rasulullah si kung mga sifat wallah. Si ko oriano kepo su Rasulullah na sumanga sahaba. Na si ko oriano kepo su mga sahaba na sumanga tabi'in. Na oriano kepo su mga tabi'in na sumanga tabi'ut tabi'in. Na may lain kaagiyang kutuwa. Tunay ni ba na katatanor yung piya ipung ko Rasulullah na didmaalin so para tiyaw mga Muslim si ko mga sifat wallah. Miya ka umaso mga sahaba ko oriyan Rasulullah na didmaalin so para tiyaw o mga Muslim si ko mga ngaran mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala. Miya ka umaso mga tabi'in miya katundok mga sahaba na didmaalin so para tiyaw mga Muslim si ko mga sifat wallah o so mga ingaran yan. Miya ka umaso mga tabi'ut tabi'in na didmaalin. Na si Korean o kaya ipo so mga tabi'ut tabi'in na rumi adin suwawid akal. Rumi adin suwawid akal. Nanto na isuwa na ka. Na din sa akal ka, din na Muslim, abadi timan suparatayan yan sa ilmu o Rasulullah na ayad daasanin saningyan na ilmu. Oy, abnar. Aguda Muslim aben yang dipaparatyaya aasiku orianu Rasulullah na dapan al-lawan o ilmu kuwagama sabut kuwagama ada sanin-saning yan so sabutun o mga sahaba. Nasip man ko oriano kepo so mga sahaba na miyakaw mas mga tabi'in na da Muslim aben yang dipaparatyaya aso ilmu o mga tabi'in amya sagbiran kung mga sahaba. Amya sagbukman o mga sahaba ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na badi ilmu, badi sabut ada sanin-saning yan. Na makadagkanan na isiing aginawang ka. Ino ba nga diagiyang kaya parataya ko iman to? Makaayon sa giyang kuto pa ma na paratiyaya ay ininda o Rasulullah, makaayon sa giyang kuta paratiyaya, inipangdo mga sahaba, makaayon sa giyang kuta paratiyaya, inipangdo mga tabi'in, anta akadi. Na udi, na naukabaya ka, subenar na ndudu ka sa giyang kuta pa ma, na original, pakaasal, kagiti benar. Okay. Ginano pa ma, isa, malabuda di, anto na niba, na di kakakrimbuti. Oy. Agia amay ka aya nga tudugaan ay nga tundugaan nagyang kaya pa mana mangausayan tunay ini ba na di prautan no pamikiran ka natanto ka pa man nagkapasangan. Natika anto na pa man nakapakandudtan no sa giyang kutoa masaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na napaganay ron na
ila yang kaagian ko to. Say kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ila yang ngaw, anto na yung mga hadith. Mitutumpas kung mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa Rasulullah na sa kanyan imiusay si kung mga ayat wallah subhanahu wa ta'ala sa kanyan imimanaw ng mga sahaba. Nagyan ko ta inip manaw ng Rasulullah nagitip mo tanong sa hadith. Na ilayang ka, ibarat to pa man na ino mga day. So Rasulullah na inayunan niyan sa Quran, anta ka, dan yan ayuni. Ay ibarat yan na pa man, magitan na ron sa ibarat, ibarat to pa ma, nagyan ko to sifatul wajah. Ibarat. Ayos pa man, isa na no pa ma, apkebarang pang ano susabagi. Malag na susabagi na tigiran na gupuon na karupa ang suwala sa adna para siyan na namya ka ibarat si iku paman nakaad niyan. Na. Kailangan na tigiran nakasambihin tanong sa maana. O di na di tanong pumaanaan. Ay malag na susabagi na tigyan na para di tanong misyagin de suwala si iku kaad niyan na di tanong na pumaanaan. Ay malag na daa maana wajah. Okay. O di na selinan tanong sa maana. Na. Ilayin tanong sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyano pa man na CMBE sa maana agiyang kuto ito na iniba na ayat tantud na madak lagiyang kuto kialo yaw no Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran sa agiyang kuto pa ma na inirupa niya na ginawa niya sa adna para siyan. Okay. Lagi-lagi mo takatir Allah subhanahu wa ta'ala at tigyan na وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ كُلُّ شَيْءٍ هَالِكٌ إِلَّا وَجْهَهُ. Na. Samanan na nagyong takabas sa tanong. Giyang kaya ayat na ayam ituturo yan na piyayag Allah subhanahu wa ta'ala adna sifat yan awajah. Adna sifat yan pa maaparas. Way sa sifat pa man na dumada iton kan naubatan no ipangibarat nagukuna ubatan no pumimikiran na ka sa din sa kya pa kada itaw no Allah subhanahu wa ta'ala sa ginawa niya nagyuti perati ang tanong. Na. Ilayin tanong sa mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Way. Ino mga di Rasulullah. Banian si malup ke putol-putol kasabab ko signal. Nah, ibong takabas sa tanong, aso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyang daw tanong niya sa dua. At tiga na a'udhu biwajhika. Piyang daw tanong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa dua melindung tano si Allah subhanahu wa ta'ala. Ini pang dunia tanong ta dua at na melindung ako si iko ang gulalan si iko buntal Allah subhanahu wa ta'ala. Na sama man nagyang kuto aya apitiru Allah mga dalil sa Quran apitiru Allah subhanahu wa ta'ala upaman na kinirupaan yan sa ginawa niyan sa adn upama parasyan na inutuwa sa Rasulullah na piyang ndautan niyan sa dua melindung tano si kung mga rarata ang gulalan si ko wajh Allah subhanahu wa ta'ala na din yan sabi sa malag na maana. So sama no to na ay kasabutan no roo na so kinirupaan Allah subhanahu wa ta'ala sa ginawa niyan sa adna buntal yan na tiyan to Rasulullah kapiyang ndautan niyan mambusa dua na piya kalindung tanong niyan sa ang gulalan si ikubuntal Allah subhanahu wa ta'ala. Na, upama na ginan isa, kakatendua tanong sa giyang kutuwa, antong na yung tula paratiyaya. Ino mga day, pamana na basurasulul na banian mabusyambi sa maana agiyang kutuwa, wajah sa paman na sambi ini sa salakaw bahasa Arab udi na aya maanan yan na den yan sambi ay malag na den yan pangalina
Na lagi dumabuan na no sifata yad pama. Lagi do sifata lima. O pagileta no mga ayat sa Quran, namanya karaya gapitir Allah subhanahu wa ta'ala, bal yadahu mabsutatan. Ayamata anatig wallah na sulima wallah subhanahu wa ta'ala na makakayat. Why? Ay malag na, tiyan to wallah sa ginawa niyan, aad na lima niyan. Aduma de iton, akna batano mi pengibarat, kada bar katanoron miya kaylay, sa ayabura katano na perati ang tanawa, aad na lima niyan kapitir yan sa Quran. Nah, nudukap masih ko hadith. Ino mga di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baniya na ya, siyang bisa maana. Agi ang kaya pa man na sifat Allah subhanahu wa ta'ala, ito na iniba na lima. Baniyan siyang bi. Oy. Miya kadakdak la hadith. O Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at yan to niyan, agi ang kuto, sifat Allah subhanahu wa ta'ala lima benar. Oy. Kadan yang sambi isa maana. Ay berarti lagi yang kaya hadis. Amia katitiyan kaya kini Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Apitir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atina inna Allah yaqbidu yawmal qiyamata al-ardha wa takuna as-samawati biyaminihi. Thumma yaqulu ana al-malik. Nah, ilan yung manang tapamana kailangan na pamana mitumpatan wagi ang kutua para tiyeta no siku hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pitiro mambu Rasulullah tigyan mata na tigyan aswallah subhanahu wa ta'ala na kemusnian lagi yang kaya lupa siku masa ay malagna kambang kita sa dunia na teguh niyan lagi yang kaya mga langit siku kawanan niyan. Urian yan na tiro niyan anal malik sa kanida to. Sama na lagi yang kaya hadis Rasulullah na ayat kesabutan si mga bangsa ko. Na susifatu wallah ayat 5 na din pagalinaw Rasulullah. Dan yan pagalina, dan yan sambi sa maanak at yan to niyan. Why? Yan to niyan kaya malag nagyang kaya hadith na miya karaya-rayag inaluyo Rasulullah kemusnu wallah agiyang kai lupa nagyang kai mga langit na tugun yan sa agiyang kaya kawanan niyan. Oy. Nanggirawa anal malik sa kanida to. Oy. So ay mana ini asibut ndano si na so para tiya kung mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala si kumasaw Rasulullah mismo sudin su Rasulullah na danyan pangalina. Danyan pangalina. Na so mga sahabat tu Rasulullah na sabab sa giyang kuto katitik na agiyang kuto para tiya si kupusuiran. Agu sasabot niran so basa Arab. Apa mana basa marayag akna ubadi sibuta. Na akna ubay ran pan ini pangingisi ko Rasulullah ay Rasulullah. Anto na yo kita kakemsan niya nun. Anto na yo kita katuguan niya nun sa kawanan niyan sa giyang kanan ng mga langit. Sabab sa mga sahabat tu Rasulullah na matatagukiran na giyang kuto alinang aparatya si kwalla sa din no pa matatago ko puso ira na anga na atay. Sa bepen kagya kamanuto na dirang piratyayaan so inali wallah si ko Quran ko kinirupaan yan sa ginawan yan agu kialo yaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko mga hadith yan sa kinirupaan yan si ko Allah subhanahu wa ta'ala kagyuti kiyatak na kiran o paratyaya sa ema lagna ayar kiran sami'na wa ata'na miya nagami na piratyaya mi okay. Kana uba piyang usudan niran anto na iba na pamikiran. Okay. Na, kalilid na kadnanan ko lang uno mga sifat. Okay, kasabab ko da oras tano. Naginad ni masuswa, maaloy so ayat Allah subhanahu wa ta'ala. Inaloy ron so sifat yan na admang buah hadith, amya aloy Rasulullah, tuturuin nagyang kuta sifat Allah, sa din maali nagyang kutua, kapakang bubetadagyang kuto, tunay ni ba na sifat o kiyang basa uno Quran na gusto kiyang basa uno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Why? Na samanan na kaya sabutan tano si kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
na din na angan atay ang mga sahaba. Sagyang kuto kapuperatiairan, sagyang kuto mga sifat wala, sabab sagyang kuto uman usay no Rasulullah na sudin so kapagkiluyon sa Quran nagyutod ni kapagkiluyon no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa den yan kagya kamanuto na panambii sa mga padamaana, den yan kagya kamanuto na pangusudi anton ini ba na bitera. Na. Menurut tanok man si ko mga sahaba. Uway. Kagya makaw maso mga sahaba. Kagya may puso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baso mga sahaba na piyangaliniran man so mga maana. Wanto na iniba na mga sifat wallah. Bayran pa man na piyangalin. Ilay tanong mo so mga sahaba to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaanta no maylay o anto na onon anto na iniba na kiyap maanairan si kung mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala amya aloy sa Quran agumi aloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oy. Na padisi ko mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Oy. Na ato na ipitiro Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Oy. Miya kaysa na pembetian niya nagyang kaya ayat na tina inna Allah ya'muru an tu'addul amanati ila ahliha. Tamang ko kapusyan, tamang sa giyong takatiro Allah sami'an basira. Sami'an basira. Na ato na ipitiro o Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala an. Tigiyan na miyailayakan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asi ko kapembetian yang sagiang kanana ayat na ipembetadian agiang kaiya tinduru iyan sagiang kaya tangilan yan. Oh, ipembetadian na tinduru yang sagiang kaya tangilan yan. Ay malag na petento no Rasulullah mata-mata na benda-benar suka pupakan wallah nagsuka pupakailain yan. Oy. Sama no to na mga sahaba na dayran din mambuali na agiyang kuto sabutiran o mga sifat wallah sa lagid no kinindong kiranon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na padapansi ko mga sahaba siya kiniya Jabir radhiyallahu ta'ala anhu. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pitiro yan. At tigina ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Malag na ini pang do Rasulullah kita nawagi ang kaya dua hey kadna nami ding gira-giray ko mga puso na pakatikda ang kaso mga puso amisi ko agamang ka. Oy. Na gumiraw sa mga sahaba. Atira na ya Rasulullah. Atakhafu alayna wa qad amanna bika wa bima ji'ta bih. Upamana hay Rasulullah pamana pagkalakapan no ba kami madidig. Pamana na piaratiyami saka nagupiaratiyami sunganin minitaling umangka. Na pitiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at ginamataan aso mga puso. Mataan aso mga puso na sisii ko kamarwallah subhanahu wa ta'ala. Innal qalba bayna isbi'ain min asabi ar-Rahmani azza wa jal. Mataan na tigo Allah subhanahu wa ta'ala at Rasulullah aso mga puso na sisii ko mga kamarwallah subhanahu wa ta'ala. Na diniyan gira-girain sa mga puso sa kabayayan. Ay malag na ino kailangan mapamanganitan ko wala agyan ko to kapakatiknaan yan kung mga puso tano si ko parate si ko Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa agyan ko to aswalla na aya diing gira-giray aya diing baya-baya sa agyan ko to mga puso tano. Samanan na padap kasabutanusan na sumanga sahaba ko oriyan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dayran din pangalin na agyang kutuwa mga maana, agyang kutuwa mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala. Sa lagi din no, kaya lang agayranon ko Rasulullah,
Sa alagna, dayran din upamana na pangalina. Mandudtanop man siko, oriyan o mga sahaba, so mga tabi'in, amya katundok ko mga sahaba. Okay. Pad ko mga tabi'in, nasya kini al-imam an-nabi'i, Rabi'atu bin Amr, aaya kiya wapatyan na si iku ika 60 agupat si iku hijrah. Ay malagna si iku kepo sa mga sahaba, agyan kaya mga tabi'in na sira ni miya katundok mga sahaba. Na ato na mamui panarimairan si iku mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala. Siya kini Imam An-Nabi'i rahimahullah na inisu nagyang kutwa katir Allah subhanahu wa ta'ala at wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matwiyatun biyamini. Okay. Nato na ipitiro yan. Wa hadha zahiru fi ithbati haqiqatil yadi lillahi wa annaha laysatin ni'matu awil qudrah. Ay pitiro agyang kaya isa ko mga tabi'i. Mga tabi'in, sa giyang kaya katiro Allah natigyan na, giyang ka na natigyan na katiro Allah na tuusan na natigyan sa kailangan na maparatiyetan o matantutan wa so Allah subhanahu wa ta'ala na adn aliman yan abnar. Okay. Sa kana uba ay yami tuturuanan na ba kudra o di ina ni'ma. Sa ema lagna di na ng pagalinan sa maana kaayad na maananan na 5 dumadait si Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kadakdakla yung mga tabi'in. So apo Rasulullah Zain al-Abidin bin Ali. Siya kiinya al-Abid al-Khalid bin Ma'dan. Miya kadakdakla yung mga tabi'i. Naditano si maong pasubatan si Antonay Niban na pengaluya lang sa mga katiruiran. Sa deran din pangalin na agyang kuto usayan no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si kung mga sifat sa amalag na deran din anton ni ba na pangalini sa maana sa sadin sa kialoyaw sa Quran sa kialoyaw no Rasulullah nagyutud ni piarateran sabab sa agyang kuto ka sa tanong mitik na so paratiyaya san kuantan ni ba na mga usuiran Mendutanop man si ko oriano mga tabi'in, mga tabi'ut tabi'i, tamang ko pataymam. So pataymam, gina ni isa apa man na kikilalaan tano, putundugun tano so ilmu iran, na gusto di iran di ikapagagama, agyan ka na napataymam, so Abu Hanifa, so Imam Malik, so Ash-Shafi'i, Aguso Ahmad rahimahumullahu ta'ala. Agyan na ni isa kikilalaan tanwa immatu ahlu sunnati wal jamaah. Na umamu pagiletan no siran na anto daw no ni paratiran, anto ni panarimairan si kung mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala. Na kiletan no paganino si Imam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala o rahimahullah na tantud na madakal mabuo mga katiruyan mitutong pasagiang kanan mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala. Pada katiruyan, nagyang kutwa tigyan na nasifuhu kama wasafa nafsahu ahadun samadun lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad hayyun qadirun sami'un basirun alimun yadullahi fawqa aydihim laysat ka aydi khalqih wa wajhihi laysa ka wujuhi khalqih. Ay malagna tigo Imam Abu Hanifa rahimahullah ayad na patutar kita no na ayad na kipropa ang tanong si Allah na perati ang tanong sa mga sifat yan sa lagid no kini kialuyan yan no si Quran sa ay malag na Allah subhanahu wa ta'ala na isa-isa dembawataan da lagi diyan pakagaga papakanag pakailay, matao, adna lima niyan, so lima niyan na kaumbawan niyan so langwan ng mga 5, kana uba lagi do mga 5,
pamana napaparati miyelay tano na adna para siya nakna uba lagi do mga para sa pakilay tano. Uy. Inalyo na sa kitabyan na fiqhul absat. Mana ini na so Imam Abu Hanifa radhiyallahu ta'ala anhu na lagi do tumabua aya paratiyan yan na daniyan din ali na agiyang kuto sabut si kung mga sifat wala subhanahu wa ta'ala sa kailangan na maparatiya tanong benaranan. Uy. Benar swalla na pekan nagpakailay. So Allah subhanahu wa ta'ala na analiman niyan. Sa ay malagna, na ba tano, pagibaratan si kupkilay tano ka, ay paratiya tano na sifatanan wallah subhanahu wa ta'ala, inaliyo niya si Quran, inaliyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith, na peratian tano, si kupyaga nakano puso tano, sa sadin sa kadadait yang ku Allah subhanahu wa ta'ala, sa kaniyang buwi matauron, did na ba tanurong katawi, nagyuti ay malagnan dilaman tano kung mga puso tano. Kana ba tano po mga linisamaan na, kakagyo pa man na, mga sahaba na dayran sa linisamaan na, mga tabi'in na dayran pagalinisamaan na, mga tabi'ut tabi'in na mga patay mam na dayran kagya kamanuto na, pangalinisamaan na. Tanto amada kalagyan kaya katiro, o Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, lagyan kaya mipanta kung mga sifat ka aya miyatimutan wa katiro yan na 10 agwelo nagyon takabasa tanwa di tano si maong pasubat tano si pengaluya langon na pagaluy tano ron sa isa dua kapara pamana pagkakanal tano o anto na ikapaka asala tano si ko para tiya tano si ko mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala na tiyundog mano Imam Malik rahimahullah na lagi do tumambu dahil maali nagyang kutuwa para tiya yan yanon sa ay malagna kailangan na maparatayad ng manusia agyang kuto as sifat wallah subhanahu wa ta'ala. Sa ay malagna miya kaysa na adna mama miya kataling mon at tigin na ya Rasulullah hey Imam Malik antong na imaptiro ka si ko istiwa gyang kuto pamana kaya pangimpuruan wallah subhanahu wa ta'ala si ko arsh antong na imaptiro ka. Na ayan ismbago ni Imam Malik na tigiyan na al-istiwa o ma'lum. So at tigiyan so kapangimpuruan nakatawananan. Pamana so basa Arab. Sumataw sa basa Arab nakatawan yan nanto na yung na istiwa. Uway. Kenapa pamana disibuta basa. Wal kayfu majhul. Ugay datigo Imam Malik na so kapamimikiran daon. Ande man na ya. Na di ng katawan. Malag na so ande man na ya. Kaya pangimpuruan wallah. Siku ars na ditanwa ng katawan. Kena ba niya nanan inaloy, ay bo inaloy niya, na miyang impurang kuars, niya pasad, pera tiyatan no, miyang impurang kuars, ugiid na, kena ba tanong pumimikiran na, anto na ikiya pangimpuruan yan ro, kena ba rakataw na ng susugun. Al-imanu bihi wajib, swatigo Imam Malik, so kaparatiyaya sa nawajibanan, ay malag na, udi nga paratiyaya, agyang kutuwa istiwa, na miya dusa ka, kainaloy wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran, miyang impuruan, na nadi nga paratiyaan. Okay. Giti kabasay Imam Malik atin al-imanu bihi wajib. So kaparatiyatan ron sa suwalan na miyang impuran si kuars na wajibanan. Was-su'alu anhu bid'a. Na so kiisianon na isa sa paranan. Bid'a. Ay malag na so dingaw di ka pangukila. Dingaw di ka pamimikiran na ande manaya. Na bid'a. Gina ni isa sapar. Okay. Na gianan isa inindaur katano Imam Malik anto na iba na paratiyaya. Ikadua nagyang kutuwa katiruyan at ina Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan. Itero Imam Malik at tigana so Allah subhanahu wa ta'ala nasisisa puro. So Allah subhanahu wa ta'ala nasisisa puro. Na so ilmu iyan na lumalangkap so ilmu iyan. Na samanan na so Imam Malik na miya kadagtano, so paratiyan yan. Na den yan din belaga so paratiyaw mga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, din belaga so mga tabi'in. Na, so kuman so Imam Shafi'i, kilala tanwaya, kaya tano kikilala na Imam tano sa Pilipinas. Uwaya, gusto sa bugi. Ayabu kikilala na Imam na so Imam Shafi'i. Sumamu so Imam Shafi'i na sumambuso paratiyan yan si kung mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala na ded maalinagyang kuto paratiya lagi do paratiya o
mga sahaba, lagi do para tiyaw anton iniba na mga tabi'in. Oy. Anton ay katiruyan, yang kuto atigyan Allahu Ta'ala ala arshihi fi samaihi. So Allah Subhanahu wa Ta'ala atigyan na sisi iku arsyan, si iku langit yan. Oy. Yaqrubu min khalqihi kayfa sya. Ay malag na pupakarani si ku mga uripan niyan, si ku uripan niyan sa kabaya yan. Oy. Sa din sa kabaya Allah Subhanahu wa Ta'ala o kita kapakaran niyan si ko mga uripan niyan nakagagan yan. Oy. Wa anna Allah Ta'ala yanzilu ila samai dunya kayfa sya. Agumata na tigu Imam Syafi'i so Allah Subhanahu wa Ta'ala na peturun sang kaya dunia sa si ko kabaya yan, sa kabaya yan. Oy. Sa din sa kabaya yan. Ay mana ini na tetak na agyang kuta para tiya o patay imam lagi do Imam Abu Hanifa, so Imam Malik, so Imam Syafi'i, lagi ang kuto pa man parte ran si kung mga sifat wallah Subhanahu wa Ta'ala sa pirat tiya no puso iran sa did na angan ang anaatay sa mata na benar agi ang kuto mialoy sa Quran, benar agi ang kuto mialoy sa hadith, benar agi ang kuto pitero mga tabi'i na tiundug mabuag ang kaya patay imam. Nah. Ikapat ko patay imam aso Imam Ahmad ibn Hanbal na natanto mabuo madakal ang mga katiruyan. So Imam Syafi'i na ayamiyati mo tano katiruyan pantag sa giyang kaya para tiyan yan si kung mga sifat na tunay ni ba na sa pulo agudua na ditano siya pala kausay ka diptun sa oras. Na, sumamu si Imam Ahmad na sapulo agu isa, amiyati mo tano mga katiruyan, mituturuan agyang kuto, katitik-tik na agyang kuto, para tiyan yan, si sagyang kaya mga sifat wallah Subhanahu wa Ta'ala. Madaklay katiru Imam Ahmad, Dakatiru nagyang kutatigin naman za'ma anna Allah la yura fil akhirati fahuwa kafirun makdzubun bil Quran. Saad natigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa aya paratiyan yan. Udin na aya panarima yan. Na nasu Allah Subhanahu wa Ta'ala na dikailay sa isalungan na mauri na mata na pamana miya kafir piyakang bukagin sa Quran kaagi sa Quran na inaloy na nasu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kilay si sa Quran, kilay si sa alungan na muro. Malag na, tiyan to Quran, kilay tano sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa alungan na muro. Na nadika pa kayo ba sutaw, na dininay parate ang atigin na, o pa makakilay tano sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nasama no to na adna kilay tano adat. Agu adna darpa akain, na nadina dumadit si ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isaw to akia pakasangka usabagi at tira na swalla na di kailay sa alungan na mauri kaagi yung tapya mimikiran niran at tira na upabaka swalla na kailay na adna kailay tano Allah nagwad na der pa akakadnan yan na di na natigirang kapakaisi ko Allah na miyasang kairan no to na tira na di kailay sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa alungan na mauri. Ato na panipit katiro Imam Ahmad tigyan na tigina takallama Allah bisautin wa hadhihi al-ahadith tarwiha kama jaat. Yung kuta miya kaysa na ini minisiw na tigina na ito na iya pakambitira iyo Musa agus Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamana na basira miya ka bitira isa pamana na adna miya nagumusa aswara udi na nanakwan kaya sabutan mo sa agyang kutakyang bitire na nagusto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na naayan ni simbago Imam Ahmad na tigyan na su Allah Subhanahu wa Ta'ala na diitiro sa amalag na swara. Amalag na miyan nagumusa sa swara o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, lagi din na natigyan nagyang kutak. Kaya aloy o mga hadith sa kiyatan tuwaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa su Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunay niba na di makatiro sa tunay niba na lagi dugyang ko tuwa pamana kinimbitira na si Musa alaihi salatu wassalam. Apa din ano pamasa siyang kausabagi at tira na
So Allah subhanahu wa ta'ala na di tanu kirupa sa di makatiro. Agupunta no rupaan sa di makatiro. Kiibarat tanu ko aton ini ba? Na mga kaadni na di makatiro, ad na mga kasangkapan yan sa kapakatiro. Na isa na no pamaa, kapag kadidagutaw, subra niya nagyang kuto Peter o Allah, subra niya nagyang kuto Peter o Rasulullah, subra niya so Peter o Pataymam, agusong mga tabi'in. Apa mana, aya buar katano na perhatian tano Peter o Allah, aminimbitirin yan sumusa. Peter o Allah, pamana, minimbitirin yan sa mga malaika. Ipagileta no sa Allah subhanahu wa ta'ala sa surga. Piya mimikiran no sabagi na tinagupun ginan nagiya. Nanayaki orya no natinadi di tano ng katarima. Samanan mga oripan Allah na siyabut tano asiku miya katundu-tundu ga masa Rasulullah, masa mga sahaba, masa mga tabi'in, mga tabi'ut tabi'in, gusto pataymam na ded maalin nagyang kuto para tiyaw mga Muslim si mga sifat wallah kamata tanur din asa din sa kialayaw no wallah subhanahu wa ta'ala sa kialayaw no Rasulullah na perhatian tano sa si piyagan na kanakana puso tano perhatian tano sa benaranan ugiid na ditano ipengibarat naguditan no kagya kamanuto na ipenulangid aguditan ay malag na panambiyan sama anak. Kada panambiyo Rasulullah sama anak. Da panambiyo mga sahaba. Da panambiyo mga tabi'in. Da panambiyo pataymam. Aya pa ko rin tanong si ina. Andi ba sa akia problema ikong mga Muslim. Sagyang kaya mga paratesi ko sifat wallah subhanahu wa ta'ala. Na aya kaya problema si kong mga Muslim. Na si ko Orian o Kiepos o mga giyan ko to masa o mga sahaba, mga tabi'in, mga tabi'ut tabi'in na miya kambuot giyan ko to mga tao sabab sa giyan ko ta miya kadakalin sumi Muslim malagi din so Yahudi, malagi din so Kristiyan, malagi din so Majusi miya mag-Islam siran na susabag iya mga panarima si kuwagamairan, apunaniran ibarat pa man na Yahudi o di na Majusi o di na Kristiyan tiundairan si Islam. Na rood minipuun akya saugan agyang kuto pa ma na ilmu si wagama ada sanin-saning yan aminigan na to Rasulullah na minisuldo na agyang kaiya pa manatig tanwa ilmul kalam wal falasifa. Ay malag na di ba na mini saugun agyang kanan apa man ilmu apiyang usudan nila na pamikiran sa mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya pagang paganay gumaw problema o mga Muslim nagyang kanan akatiro Allah subhanahu wa ta'ala ay malag na miyakambot nagyang kutuwa mama ay pamana miya sagbi nagyang kutuwa ilmu iyan si kung mga Yahudi natigyan na di ka pa kayo baswala na batano ropaan sa badi makatiro kagupunta no tiro aswala na di makatiro nananasama no to nalagi do mga kaadniyan kibaratan no ko mga kaadniyan na ad nakasangkapan yan sa katiro na di nang kapakayan na. Ini punro nagyan ko to ang mama na tigyan na sukuran na makhluk. Okay, sukuran na makhluk. Ay malag na sukuran na ba katiru Allah. Okay. Na rood mi po nagyan ko to a problema si kung mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyan kaya mama siya kiniya Ja'ad siya ko kya ipusiyan na mimbuot man siya kiyo to Jahmu bin Safwan, yung natigtan mga Jahmiya. Na so mga Jahmiya na aya paratiran na nadid na bayran piaratiya kung mga sifat wallah aguso mga ingaran wallah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa tigran nagupunta no paratiya agyang kanan na mga ingaran wallah, mga sifat yan na aya kulugan nun na kiibarat tano si kung mga kaadniyan. Kiibarat tano si kung mga inadniyan. Punta no para te aswalla kuan apapakanag kibarat tano si kung mga kaadni na pakanag okay so ay malag na siyang kairan so mga sifat wallah so mga ingaran yan sabab sa giyang kutuwa kalakirangkon sa upama na bayran misagindas wallah subhanahu wa ta'ala si kung mga kaadni yan na miyusurp man sumasa na miya kaumap man sa mga Mu'tazila
sipun sa giyang kuto mga Jahmiya. Uway. Na giyang kuto mga Mu'tazila na naayan ni kidira nun na piarateran so mga ingaran wa Allah subhanahu wa ta'ala na ayadera mamparatian na so mga sifat wa Allah subhanahu wa ta'ala. Uway. At tigira na giyang na mga ingaran wa Allah na paratian tano ka mamana da problema san. Ugi nagyang kaya mga sifat na nanagi di tanu keparateya kau pa makaparateya tanuain na isulangit tanu so Allah subhanahu wa ta'ala siku mga kaadniyan. Na nasikure no mga Mu'tazila na pagisagad sumasa na minilapis managiyang kutuwa sabagi aw pama na malok man to pamakakwa na malok ya bubasan. Oy, tira na paratean tanu din so mga ingaran wallah, paratean tanu din so sabagi kung mga sifatian ugi na so mga sifatun khabariya dhatiya na ginani di tanu parateyaan. Kagiya upunta no parateyagi nga na sifatun khabariya dhatiya na kisulangit din so wallah na kailangan nakapanambina ng samaan na kailangan na matahrif o di na matawil sa emalag na salakaw ka upama kadita no tawila dahil daw tatira na pamana so lima na udita no tawila sa kuwa na emalag nakibarat tano so Allah subhanahu wa ta'ala sa kuwan lagi dukad niyan upama na adna lima niyan na tawil tano sa kuwa beger upama na para di pa ka sayan sagi ang kutuwa ka adniyan wid na ikalipataniran na so tigumarano akalin so po yun nakamuyot ay malag na dang kada itang ko Allah subhanahu wa ta'ala sulima katika pakasayan siko inad niyan. Na ini dia takaw na beger. Na ya pa kaysa bamabuda beger o manusia. Bamabuda beger o kaadno wallah. Oy. Ad mabuda beger o kaadno wallah. Ugid na aya mataan na so beger ang matatago siko wallah na did na lagi diyan. Agu di pa kasaginda ko beger matatago ko manusia. Na lagi do tumambu asulima. Wallah. Na did na lagi diyan agu di kisaginda ki ibarat ko lima ang matatago si kwanto na iba na kaad niya. Gina no pa ma, imyaswa. Na, yung utakaba sa tanong, para di tanong kelibugan, na mendud tanong si iko pakaasal. Mendud tanong ko masaw Rasulullah, mendud tanong ko masaw mga sahaba, mendud tanong si ko masaw mga tabi'in, na sakya paratea iran si ko mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala, na paratean tanong mambuka, gyutoy linang aparatea si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kanan na si ko iran, berang-berangad na mini semburun anto na niba na mga ilmu pamana ilmul kalam yang kuto mga falasifa ay malag na giyon takaba sa tano akagiya miya magislam din sa mga Yahudi miya magislam din sa mga Majusi miya magislam din sa berang-berangad na agama na mini sembur ko Islam mga ilmu ko Islam agiyan kuto mga ilmu aw pama na kanaba miya din si kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga bangsa ko, giinaaya kiyo sa etano si na para ini si kung mga bangsa kan di niyan tantuwa kesabutan agyang kaiya di kanis kasasagyang kaiya asma was sifat. So sabagi na kialibugan, so sabagi na pananiba na aya pendaway niya na sa mga ulama katinay no kami kaya bergi kapunan rakano na di ka aya mataan na ndudkano mendudtano si iko masaw Rasulullah mendudtano si iko masaw mga sahaba mendudtano ko masaw mga tabi'in tamang ko pataymam ka umyug sa Allah na ditano din kagya kamanuto na karimbutan aya pagpusan tano si na aya parate tano aparateo Rasulullah parateo mga sahaba para tayong mga tabi'in, para tayong mga pataymam, na perhatian tanong sulangwan as sifatu wallah subhanahu wa ta'ala a inaluin yan sa Quran, agu inaluy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa hadith, sa hindi itanong ko wallah. Hindi itanong ko wallah sa mata na benaranan ang mga sifatu wallah, kukadada itianon, as diyan ka na mga sifat yan sa kaniyang bui mata uron. Oy, di tanong mapamimikiran, di tanong kirupa. Oy, di ka pa kayo ba tanong panambisa maana? Oy, kakagiya, o pamakasukuran, na panambi tanong sa maana, na lagi duba ay mituturo yan, na swalla subhanahu wa ta'ala, na inituro niya sa Quran, kaantano di sibuta. Oy,
Ikadua, na sumanga kesabutan sagyang kana na piya magusaytan no. Kana ubaya para teya o Rasulullah, kana ubaya para teyo mga sahaba, kana ubaya para teyo mga tabi'in, nagyang ko to di katiro sa bagi sa tafwid. Eftero na tafwid na di katawan ni maanan yan. Ay malag na maalusuyad na tina yad. Oy, di da maananan. Subus wallahi mataw ko maanan yan. Oy. Udi nagyang ko to ta'wil. Ay malag na tigira na yad na di ka pa kayo ni pamaana so lima. Kaupman ay tanong na ipumanaw na burger. Oy. Na kana baginan para tayo Rasulullah, baginan ni para tayo mga sahaba, baginan ni para tayo mga tabiin, kagyang kaya piyamati atano si ang mga aya, mga hadith, mga katiro mga sahaba, mga katiro mga tabiin, katiro pataymam na miya karaya-rayag adayran din pangalin ni samaana ay buwar katano na tarimaan tano pakatikin ang tano so para tano si Allah subhanahu wa ta'ala ang takabasa tanaw gupun ay matagur ka aparatya na mag katatagwang pa sa angan nga naatay na titud na kagya kamanuto na masakit kapakasasagdagyang ko to lagi duto aparatya. Mga bangsa ko. Pada pa na di matiro sa bagi na tira na yang kana na mga sifat wala na di kapakayabanan batano tirwa hakiki. Ay malag na di kapakayo bangat tirwa agyan kana na mga sifat wala na benaranan. Why? Nana. Sama nutun aya pipikir niran sa giyang kuto hakiki. Nanana majaz. Tunan iba na giyang kana na mga sifat wala na majazanan. Ay malag na di ka pa kayo batano tiro benar. Na miya ka sakit-sakitan na nakatiro. Way ka upama katiruang ka asur sifat wala nakna ba hakiki. Nakukumad na aya pitiro ka na so wala nakna ba hakiki. Upang makatiro nga so mga sifat wala na di benar, naku kumaaya pitiro ka na so wala na di benar. Why? So lango-langwan o mga Muslim, malagi do ahlu sunnah wal jama'a, o di nakanaba ahlu sunnah wal jama'a, na upang makabatan o siran din pagisi na mag-ayo na yun siran. Sa swalan adna dhatiyan. Swalan adna dhatiyan. Why? Mu'tazila. Ato na iniba, Asy'ariyah. Ahlu sunnah wal jamaah palaya siran miyagi sa adna dhat wallah subhanahu wa ta'ala. Adat adiki ibarat. Dimi pengibarat kada lagi diyan subus wallahi mataur. Paninta ko Allah subhanahu wa ta'ala mga bangsa ko apakah teknaan yan so para tiyatano si wallah kaan tetakna agi ang kuto kapipikiratan no si wallah subhanahu wa ta'ala ipakawatan niya kita no so mga waswas o syaitan. Pamana kipsud niya rakatano sa giyang kuto kaptugin niya rakatano sa syak kaptugin niya rakatano sa angan-angan atay si ko para tetano si ko Allah subhanahu wa ta'ala sa tanubo itagu sa diyang ka panganintaad na miya ko tano si iyaguna sa giyang ka apya magusay tano yung utaka ba sa tano ayabu ini akyaw sa tano si na para ko mga bangsa tano diran tanto sibutan agyang ka bandingan kapamana isa ka pugusayaw na tanto ang mga poporo level ugiid na ino sa tanong siya ko pinaka aylayan tanoron na malabuda ka kasabuti tanoron sa balasangan wala sa mapiya subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.